kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Kung ato lang ibasi ang atong paghigugma, basi sa makita, o di bagha, basi sa kinaiya o pagbati, moabot gyud ang panahon nga mawala gyud ang atong paghigugma. Okay, niya nasab no ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Okay, atong ipadayon no ang atong gihisgutan no kagahapon. Okay, inani na. Kung ang usa ka bana iyang ibasi lang sa dagway o di baka sa batasan ra sa iyang asawa ang iyang paghigugma na moabot magyud ang panahon diyan aduna na kausaban, no? Nga makita niya sa iyang batasan siyang asawa o sa ingon niya na mahimo pod nga ang iyang pagbati magkaanam pod o kawala. O posible nga mangita na pod siya glain nga higugmaon. O mo na'y mahimong sinugdanan sa kasamok sa pamilya o muhangtod bagyod sa panagbuwag o pagkaguba sa pamilya. Maong kung kita maghuna-huna, labi na kung atong tagaag importansya ang atong pagtuo, nga atong ipreserbar ang dapat ipreserbar. Diya sa Facebook na ako'y paambit nga mensahe. Nga kung kita Kristohanon, nag-angkon nga usa ka Kristohanon, dapat dili ta kana bang tigguba. A Christian must be a defender of home. Mutig panalipod sa pamilya. Dili mao'y tigguba o destroyer.
Now, unsao man nato ni pagpreserbar nga kining atong mga kinaiya nga tawhanon mo aliot man gyud, mo papil man gyud, nga kung dili nato mapugngan kining atong kinaiya, pagbati nga adunay kanang ato nang gisgutan sa miagi natong tulumanon kanang impurities, nga dili maayo ba nga pagbati, no, o inclination, no, nga resulta man guni sa sala sa una natong ginikanan diin ang concupiscence, no, kanang gitawag sa Catechism of Concupiscence nga ang atong pagbati aduna nagyoy inclination sa kanabang dili maayo. Mga desisyon nga mahimo natong dili maayo tungod ni anang nga mga kahugawan o impurities kumbaga sa English. So mao na nga unsao nato ni, no? Nga malikayan nato kanang dili maayo nga mahitabo sa atong pamilya o di ba kaha kining atong gugma kinahanglan masama o ma-pattern gayud sa gugma sa Dios nga unconditional, kung dili mawala ba, dili mapalong, no? Atong ipahinumdom nga ang himuon dyan natong modelo sa gugma, siyempre ang gugma sa Dios. Kay ang Dios mismo gugma man, sa 1 Juan 4:8. O kung ano nga dili mapalong ang gugma sa Dios, magpadayon yun na, tungod kay mo man yun na kinaiya sa Dios, mo man na iyang nature, ang way pagkausab. Dili mawala ba kung unsa siya. Kung matarong siya o maayo siya, dili gid siya mahimong dautan. So, kung muingon ta nga ang Dios gugma, ang iyang gugma dili po na mapalong. Dili mawala o dili makibrahan ang porsyento. O 100% yun na, di na makibrahan, no? Dili pareha sa atong gugma nga ibasi na to sa batasan lang sa atong asawa, na kung di nataganahan sa batasan sa atong asawa, mawala po ang atong gugma. No na ba? Naabay limiti ba? Conditional lang atong gugma. Pero ang gugma sa Dios dili ingon na, no? Okay, ang Dios gugma man siya, no? 1 Juan 4:8 unya sa Salmo 90 1 ngadto sa 2, ang Dios nga gugma way sinugdanan ni katapusan. Sa ato pa ang iyang gugma wala po'y pagkatapos, kay wa man siya sinugdanan, wa pud siya katapusan. So kung gusto nato ba nga ma-preserbar ang atong pamilya o unsa na nga relasyon nga kinahanglan mamintina na to, kinahanglan wa gyud tay laing himuong modelo, mao kining gugma sa Dios nga unconditional. Kung ibasi nato, no, sa kinaiya, for example, kay na may uban nga dili pod sa dagway nila ibase ang ilang gugma, no? Ingon sila nga sa batasan, no? Tungod sa kamaayo, sa batasan sa akong bana, kung mato puta sa babae o sa asawa, tungod sa kamaayo nga batasan sa akong bana, mo na nakapamintina sa among relasyon. Of course, mao magyud na, no? Ang maayong relasyon, nindot yun na siya. Pero dili ta magsalig, anak, nga ibasi nato ang atong gugma diha lang sa batasan, no? Kay what if mausab na ang batasan? Kung mausab na ang batasan, nanadayon tay tentasyon o mag-unahuna na po tag lain, no? Mahimo na po nato nga sinugdanan sa kasamok o riba ka sa pagguba, pag-destroy sa usag ka pamilya. Mao man gyud ni, no? Daghantang mga naestudyuhan nga mga pamilya nga naguba, no, kanang gitawag na to broken homes, tungod ni ana. Kana bang ipatigbabaw nato ang tawhanon ba nga gugma? Tawhanon nga gugma. Muhatag ko ninyong example anang unconditional love, no? Nga gugma nga sa Dios. Pero mayong ka nga posible man na veritas kay tao raguta, naagutay pagbati, no? Sumaw na nga kay tao ta na itay pagbati, so nagdepende gina sa atong pagbati. Tinuod bitaw. Sa ato na laging giingon
dili nato saligan ang atong tawhanong pagbati. Kay kining atong tawhanong pagbati napuno ni og mga impurities. So man impurities kana bang dili ba limpyo? Nganong dili limpyo tungod na lagi sa atong kanang gitawag na tug concupiscence, no? Katong naama na sa katekism nato nga libro, no? Gitudluan ta sa atong tinuo ang Katoliko ana nga human makasala ang atong unang ginikanan Adan ug Eva, nitapot day ng concupiscence. Nga kita aduna na gite pagkamahiligon sa dili mao o ganapon atong mga pagbati na po diha mga impurities. Mga pagbati ba nga dili lunsay? Impure. So, dili na ta makalikay ana kay naa naman na. Pero makapugong ta. Kay mao ra man gyud na ang mensahe sa atong pagtuo, ang pagpugong. Mo bitaw na akong ipahinumdom nga ang atong simbolo sa Kristyanismo kanang krus. Kay buti po sabot, andam ta mubalibad, no? Andam ta moingon nga dili kay dili na wala na masubay sa kabubuton sa Dios. Pero kung dili gali ta kabalo mutuman anang mensahe anang atong panguros kanang ex mo na nga mupadayon gyud sa ato ang dili mao nga inclination. Ug mao nay makaguba gyud sa kanang pundasyon sa atong pamilya. Muhatag ta og example, no, kana abang unconditional love. Kay basig maingon mo nga natural na sa Dios veritas kung unconditional iyang love. Kay mo man na iyang kinaiya na nakitang tao lahi man ta, no? So mo palabi ra pud sa ato mo pabagay ra pud sa ato pero mura bag gihimo na tong imposible ba ang gitudlo sa Dios, no? Tungod lang kay murason ta nga ataw ra man ta. Pero murag atong gipangunahan ng Dios, no? Kay naa sa Mateo 5:48, no? Ay nagingon ang Ginoo nga, "Be thou perfect, even your Father in heaven is perfect." No? Now, dili man ta perfect kay naalagi tay mga impurities, no? Masipyat man gyud tang tao. Pero ang grasya sa Dios nga niya nato, no? Naa sa bunyag, no? Mabalik man ang grasya nato diha sa bunyag. Kana kung tagaan po nato nag-importansya, no? Kung ang atong gugma sa Dios naglabi, kanang grasya mo palihok po nato nga mo nay muhatag na kusog nga mo dumili but mo sabot magkapugong. Kay daghan man pong mga Kristiyanos nga nakita nato sa kasaysayan, no, sa atong pagtuo nga nganong nakahimo malagi sila. Sama na ang mga bayani nato sa pagtuo San Agustin, no? Si San Agustin sa lawayon man to pero nahimong Kristiyano og nahimong abuutan og nakapugong sa angay pugnan sa panahon di inaligo ng iyang pagka-Kristiyanos. Moadto pud ni Saint Francis mao gyapon. Daghang mga tentasyon nga giikahinagbo sa ilang kinabuhi pero nakapugong sila, no? Nakaingon sila nga adili ko ana kay dili na kabubuton sa Dios. So, buot ipasabot nga, naara na to, no? Kung ipalabi na to ang gugma sa Dios, makakuan po ta, makaanggid po ta, no? Mahimo po na to, maawat po na to ang iyang gugma nga kanang gitawag og unconditional. Okay, naay magtiayon, no? Tinuod ni siya nga istorya, di lang ko maghingalan kay nalimot po ko atong mga characters atong istorya ba, no? Pero tinuod ni, no? Usa ka magtiayon, diin ang bana, no, ang lalaki dili maayo gyud ang gipakita niya sa iyang asawa, no? Sige og kana lang lakwat siya. Dayon sige og diha lang sa kauban kuyog sa barkada, then inom, hubog, then naapag yun ang kanang bisyo nga pamay. Unya ang asawa nagpailob lang yun. Wala gani mo pakita o kasuko sa gibuhat sa iyang bana, no? Nga unta natural man na nga naagoy pagbati ang asawa, no? Mahimong masuko siya, no? O mahimong kuan jud malain pud ang iyang pagbati, no, tungod sa gibuhat sa iyang bana kay wala man muunong sa ilang gipanumpaan sa kasal. Pero ang asawa wala gyud na mutukol o wala gyud masuko. Inig uli sa iyang bana,
iya pang akatahan ug unsay kinahanglan, no? Bisag kasuk-an pa siya, dili gyud siya, no? Ug unsay iyang responsibilidad isip asawa, iya gihapong buhato na ngadto sa iyang bana, no? Bisan dili maayo ang kinaiya ang bana pero nagpabilin ng iyang kaayo, no? Wa gyud mo mulurang, no? Inana ba? Inana ang gugma sa Dios, di ba? Ang gugma sa Dios bisan sa atong pagkamagkasasala na ara gihapon gipakita man sa Dios nato, di ba? Sa atong giingon kagahapon nga kung ang Dios nagpili pa nato, no, nga kung ang iyang tagaan sa kahayag, no, anang adlaw ang mga matarong lang di mulikay unta ang kahayag sa adlaw ngadtos mga makasasala. Pero taga subang gyud sa adlaw, no, inigsidlak sa adlaw wa gyud pili, no, nga hayagan, no, makatagamtam sa kahayag sa adlaw matarong man o dautan, no. So ingon ana ba nga kadtong gugma sa asawa, no, wa gyud mawala, no, nga bisan unsa kadautan sa iyang bana, wa gyud maayo lang gyud sa iyang bana, no. Niabot bitaw ang panahon diin na disgrasya, no, na banggaan sa sakyanan, no, diya sa daan ang bana tungod sa kahubog, wa nakabantay, sa laktod na ospital. Og didto sa ospital nagantos kay grabe man ang iyang pagkaligsan, wa ampod siya ingon mamatay gyud sa pagka nabanggaan siya sa sasakyanan, no? O sa laktod sa ospital naganto siya tungod kay sa kagrabe nga kadaot nga iyang naangkon sa iyang lawas nga nadasmagan siya sa sasakyanan. Iyang asawa nagatiman sa ospital. Didto nakapamalandong ang bana sa iyang gibuhat nga dili maayo, no? Ang example nga gipakita sa iyang asawa ang kaayo nga wala mulurang, no? Ang kaayo o ang gugma sa iyang asawa nga kanang gitawag natog unconditional, no, unconditional, no, kay bisag dili maayo ang iyang pagkabana pero ang iyang asawa maayo ra man gihapon. So gumikan sa example nga gipakita sa iyang asawa nga ang gugma wa gyud mamulurang ba, kanang unconditional, mao na nga natandog ang bana, no, dito sa ospital og nangayog pasaylo naghilak og ayo og ang asawa andam nagbungat sa iyang pasaylo. Kana mo'y mao na ang essence sa pagtulunan sa atong Ginoo, no? Mao na essence, mao na buot ipasabot anang kanang giingon niya sa ebanghelyo nga kung bunon kag pan, kung bunon kag bato, balusi og pan. Kaayo ba? Unya mao po ni ang gihisgutan ni San Pablo diya sa Roma, katong gihisgutan nato kagahapon, Roma kapitulo 12. Versikulo 21, no? Nga nag-ingon si San Pablo nga ayaw padaog sa dautan. Pero dag-a ang dautan pinaagis maayo. Muna, sa una sa daang kasabutan gihulagway ng ngipon sa ngipon, mata sa mata. Bot pasabot kog bunon kag bato, balusan po nimog bato. Mo bitaw to nga sa daang kasabutan dili perpekto ang theology dito, no, ang pagtulunan. Kay ang perpekto ang kahingpitan sa panudlo na araman nato mahibaw-an diri sa bag-ong kasabutan diin dala sa atong Ginoong Hesukristo. Lisod ni pero zaon mao man yun ni pagtulunan nato sa atong Kristohanon nga pagtuo. Nabitaw to'y usak ka Muslim nga nakabig sa pagka-Kristohanon, gumikan ni ining pagtulunan na kay wala kuno na niya makita ng pagtulunan na dito sa ilang tinuhuang Muslim. Mao na nga dili na ako kay masaysay, no, ang testimony ato, no, nakalimot po ko sa detalye ato. Basta na ay usa ka Muslim nga na converted sa Christianity agian ng pagtulon-ana sa Kristyanismo. Nga ang kadautan dili balusag kadautan kundi kaayo hinuon. Mao na nga himo na hinagiban atong mga Kristiyano. Malimot aw sa iba, di ba? O mao na nga kana galing extrajudicial nga pamaagi sa paglimpyo sa atong katilingban, mahimong murag ma-attract ana tungod kay malimpyo man pud atong katilingban. Pero dili gyud na mao ang pagtuo nato sa atong Kristyanismo nga pagtuo. Nga kinahanglan dag-on nato ang kadautan pinagis kaayo, dili ipaagi og kanang duguon. Dili ipaagi og kanang bang kasuko o kanang pagpatay, kundi atong buntugon ng dautan pinagis kaayo. Mao bitaw nga naaptoy Santos nga nakalimot ko nag-ingon siya nga ang pinaka epektibo kuno the best kuno nga argument sa usa ka Kristohanon kanang pagpaubos, kanang humility.
Muna ako matandog biya ko ani kay kita kung tao agi sa atong impurities gumikan sa gibuhat ni sa atong unang ginikanan nga naluwatan ang grasya dayon ang concupiscence ni sulod nga kita ang aduna natay mahiligon ang atong mga pagbati dili na lunsay na natay mga pagbati nga dili maayo muna nga biktima ta no kita mga tao pero bisag biktima ta dili na ta kalikay ana naman na pero ang Ginoo tungod sa grasya no by the grace of God mo nay mo palig-on nato muhatag og kusog nga makapugong ta ana nga mga inclination mga impurities dili man na sa imposible kay ang uban moingon nga imposible man na veritas tao raguta now kung himuon nato nang imposible murag sama ra pong nag-ingon ka nga walay Dios walay grasya sa Dios dapak nga naay Dios but mosabot na ay grasya sa Dios ug kanang grasya sa Dios mao nay makapahatag na to kusog no o nga makadumili kita, makapugong kita sa angay pugnan sa mga impurities o mga dili maayo sa atong mga kinaiya isip taho. O katulaging example nga katong banag asawa no magtiayon nga nausab ang bana sa iyang kadautan gumikan sa kaayo nga wala bay sukod o kanang kaytawag na tog unconditional love nga gipakita sa asawa. Na mayon ko nga lisod yun no? Lisod. Kay daghang mga pamilya na bungkag, gumikan anang ang gugma iba silang sa batasan, o di ba ka sumakita, no? Kasamakita, usually kanang kuan. Kanang lalaki nga, mubit atong naminyo siya sa iyang asawang gwapa kay iya manggibase ang iyang paghigugma di haras makita. Nakaroon kay pagka minyo na nila ang asawa, di makalimot naman og pagwapa. Oh. Nagkaanam naman po ang labi na inig matiguang paingon na mo tiguang so ang lalaki iya manggibase ang iyang gugma sa dagway sa iyang asawa nya kay naabot man ang panahon nga di na siya ganahan magtan-aw siyang asawa mao nang mawala na po diyang gugma ug diha ang sinugdanan sa kagubot sa pamilya ngano man kay mo resource man mahimong mangita naman po siya glain na ang uban pod kung dili ibase sa panagway sa physical, ibase po sa batasan. No. Murag kasagaran mo gina no nga ako di man ko mamili gwapo ba na gwapa. Ang akong importante batasan. Okay, maayo man na, pero dili gahapon na siya epektibo sa pagmintina sa kahusay, no? O sa kalig-on sa pamilya nga naman kay kung mamaot ng batasan, no, pananglit mabuang ng atong kapikas, no, malisuan sa pangisip na dili nakakabalo mahigugma ana. Mao na nga dili gihapon na no ang Kristohanon gyud nga gugma kinahanglan i-pattern nato anang gugma sa Dios nga kanang unconditional. Unconditional love. Lisod ni pero by the grace of God daghang mga Kristohanon nga nakahimo ani. So, mga igsoon, ang akong i-advise ninyo nga, sita sa Biblia nga, kanunay na itong basahon o pamalandungan, kanang Romans chapter 12, verse 1 up to 21. Sige nag-i-reflect kay, para nako, kana naadiha, unsag yun ning pangalagad sa Diyos. No, nga, kung kanang galing na gali kay kontra, dili gali na ipasilagan nimo. Ipahigugma ba? Niya mo nilisod. Na kay kontra niya imong higugmaon, sao man na paghigugma nimo? Unya, no, giklaro diha ni San Pablo pod nga kanang vengeance. Kana bang sila itawag na sa Bisaya, no? Sa atong Cebuano. Sana kaligot-got. Ubalos. Kanang buhatan kag dili mayo sa imong panimalos di ay. Ang panimalos ko no matod pa ni San Pablo diya sa Roma 12, iya sa Dios. Muna nga gi-emphasize na muna nga ang simbahan karon ngano musupak anang death penalty. Dili actually nga ang simbahan supak anang death penalty sa Dios. Kay naaman pod sa Roma 6:23 nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Mo bigyan na gamiton pod mga debate maingon sila nga naman sa Biblia nga ang kabayranan sa kasalanan kamatayon. Wages of sin is death. Pero unsa may pagtuong sa pagtuong Katoliko ana tinuod na. Pero kanang
silot diha nga ang Dios gyud mo silot, dili ang tao. Kay ang tao, ang kurti sa tao masalaypon man, dili man perpekto. Daghan manggaling na nasilutan og kamatayon nga inosente. Gumikan nga gilupig diya sa kurte, sa kamaing laki sa abogado sa pikas nga naglaban sa imbis moontay sad-an. Sa ina na nga niadto sa daang kasabutan gihulagway nga ang Dios mo pagkanaog daig death penalty, di ba? Sama atong nag-contraception o gihadlangan ni unan tong nagtagbo sa similya niya og sa babae nga aron dili maburos tong babae nga iyang pakighilawasan. Suko ang Dios. O gipatay na yun o gihulagway nga gipatay din siya, no? O sabot nga kana pod gi-emphasize sa daang kasabutan nga ang Dios musilot gyud kay hustisya man. Pero ang teolohiya sa Dios wala pa mahinog, wala pa maklaro gyud ang kinatibuk-an kay permiro pa man to, first step pa man to. Katong ipakita lang sa Dios nga musilot gyud siya. Pero but pasabot nga, dili na but pasabot nga, ingon ato gyud ang teolohiya sa Dios. Ngano man kay naa may pag-uswag. But pasabot ang kinatibuk-an sa iyang teolohiya, mahibaw-an lang nato pag-abot sa iyang bugtong anak nga si Kristo. Diri na sa Bagong Testamento. Mao na nga ang simbahan karon kanang death penalty wala na niya gipapasa tao. Moingon siya nga kanang death penalty ato nang itugyan sa Dios. Siya mo mangunay og huno sa kinabuhi, mupatay sa mga angay patyon sa adlaw sa paghukom. Unya ang hinungdan po niya na dakong hinungdan tungod kay ang simbahan gipamalandungan og ayo kanang Ezekiel 33 verse 11. Giingon diya sa Ezekiel 33 verse 11 nga ang Dios dili malipay sa kamatayon sa usa ka makasasala. Ang Dios malipay nga unta ang makasasala mabag-o. Inig kabag-o syempre makadangat sa kaluwasan pod. So mao na nga gipalabi sa simbahan karon nga pagtulunan nga mao na nga gidifer niya ang death penalty iyang gipapasa Dios ang death penalty para nga ang tao bisan unsa kadautan at tagaan og dako kayong higayon nga mausab matarong nga ingon siya niya na mabag-o labi na kung diya sa prisuhan na may mga misyonary nga mga nha, di ba? Magay ko'y nahibawan diya sa kanang diya sa Pulangko nga na rehabilitation diya. Na ako'y mahibawan nga na mga misyonary diya nga mag-an-ana, dili lang gali Katoliko. Na ako'y mga dili Katoliko nga mag-mission nga sa ilang mission pagsangyaw diya sa prisuhan na bag-o tong mga magkasasala nga na diha. So sa laktod, maluwas po sila kay nabag-o man sila, no? So ingon na ang beauty sa Catholic faith kanang unconditional love, no? Mao na nga ang simbahan ingon na nganong nasupak siya sa death penalty, dili ingon nga supak gyud siya sa death penalty sa Dios. Ang death penalty sa Dios dili supak ang Dios ana. Pero gi-differ na unya na sa adlaw sa paghukom nga ang Dios gyud mo pakanaog ana kung mo manggali na ang gitawag na tug vengeance. Kay naalagi sa panudlo ni San Pablo nga vengeance is mine. But pasabot ang panimalos iya sa Dios. Gamasog iya tang sugoon nga kanang panimalos atong ipakanaog karon, no? Nya wala naman, no? May lang na sa daang kasabutan, pero sa bag-ong kasabutan wala na. Okay, wa naman tayo igong panahon. Okay, sa gyapon kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulamanon. Lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong igsuon o amigos sa technical side, Tax Ilumba o Tani Luod na pugali si Jay. Okay, hangtod ugma buhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan.
Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.